Palihog, manindog. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa tuong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo, mana kaninyo. Mga igsoon, maginulsog kita sa ato mga sala, rumandam kita lang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako og dako iyamot sa una-una sa pulong sa buhat o sa pagbuhat sa kanilang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamoy ako kang Santa Maria kaunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon.
himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Dios, nga namati kanunay nga maluluyon sa imo mga alagad nga nahimutang sa kalisdanan, sa among pagpasalamat tungod sa imong kaayo, nagahangyo kanimo, nga human malingkawas sa tanang dautan, sa kanunay mag-alagad kami kanimo nga malipayon. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios Santo sa kahangturan. Kinotlo, gikan sa unang basahon sa mga hari. Kaysa dihang natigulang na si Solomon, gidani siya sa iyang mga asawa, pagsimba sa ubang mga Diyos. Wala siya magmatinod-anon sa Ginoo nga iyang Diyos. Dili siya ingon sa iyang amahan nga si David. Si Solomon misimba kang Astaroth, ang Diyosa nga si Dunihanon, ug kang Mulok, ang malawaing Diyos sa mga Amonihanon. Sa ingon niini nakasala si Solomon sa Ginoo, ug wala gayud magsunod kaniya sa hingpit. Dili ingon sa gibuhat sa iyang amahan nga si David. Unya nagtukod si Solomon og simbahan dito sa bukid sa silangang dapit sa Jerusalem, alang kang Kamos, ang Diyos sa mga Moabihanon ug kang Mulok, ang Diyos sa mga Amonihanon. Nagbuhat usab siyag balay alampuanan, tinadto ang iyang asawa magsunog og mga insinso ug maghalad og mga mananap alang sa ilang mga Diyos. Ug nasuko ang Ginoo kang Solomon, kay gisalikway man niya ang Ginoo, ang Diyos sa Israel, nga mipakita kaniya sa makaduha, ug ipinahan siya sa dili pagsimba sa laing mga Diyos.
Apan wala niya tumana ang gisugo sa Dios kaniya. Busa miingon ang Ginoo kang Solomon, sanglit wala mo tumana ang atong gikasabutan ug ang akong kabalauran nga gisugo ko kanimo. Kuhaon ko gikan kanimo ang gingharian ug ihatag ko sa usa sa imong opisyal. Apan tungod kang David nga imong amahan, dili ko kinihimuon sa imong panahon, kundili inighari na sa imong anak. Hinuon dili ko langkaton ang tibuok gingharian, kundili ihatag ko sa imong anak ang usa ka banay tungod kang David nga akong alagad ug sa Jerusalem nga akong piniling syudad. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma, alang sa imong lungsod. Bulahan sila nga nagatuman sa husto, ka nagabuhat kanunay sa matarong. Hinumdumi kami, O Ginoo, sa imong pagpapalangin sa imong lungsod. Duawa kami sa imong makaluwas nga panabang. Apan mitipon sila sa mga nasod, ug nakakatwon sa ilang mga buhat. Nagalagad sila sa ilang mga Diyos, kanahimo nga litha alang kanila. Ilang gisakripisyo ang ilang mga anak nga lalaki, ug ang ilang mga anak nga babayi ngadto sa yawa, ug ang Ginoo napungod sa iyang lungsod, ug naglagot sa iyang kabilin. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma, alang sa imong lungsod.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasagikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Unya, milakaw si Jesus miadto sa kayutaan duol sa siyudad sa Tiro. Misulod siya sa usa ka balay ug dili unta siya buot nga may mahibalo nga siya didto sa sulod. Apan wala gayud siya makatago. Dihay usa ka inahan nga may anak nga babay nga giyawaan. Sa pagkabalita niya mahitungod kang Hesus, miadto dayon siya kaniya ug mihapa sa iyang tiilan. Ang maong babay usa ka langyaw nga didto mataw sa Phoenicia, sa Syria. Iyang gihangyo si Jesus sa paghingilin sa yawa gikan sa iyang anak. Apan si Jesus mitubag, kinahanglan unahon pagpakaon ang mga anak. Dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Mitubag ang babay. Apan sir, bisan gani ang mga iro diha sa ilalom sa lamesa, makakaon man sa mumho sa kabataan. Og miingon si Jesus kaniya, tungod sa imong gisulti, makapauli ka na. Ang yawa migula nagikan sa imong anak. Busa mi pauli ang babae sa ila ug iyang hikaplagan ang iyang anak na naghigda. Wala na diha kaniya ang yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong gabi, mga alagad sa simbahan, sa atong choir, atong mga Eucharistic ministers, lectors and cantors, so atong mga acolytes, of course. Atong main celebrant, si Padre Lyle Guapo, Kuno, Padre Lyle, Padre Nicole. Kauban may Padre Lyle sa Bugo. Namalhin may pagka-August 5, ikan sa Bugo, siya napunta sa Guadalupe, ako sa Danau. Nindot kayo ang pagtulunan sa Ebanghelyo karon kay mahinungdanon kay ini sa kinabuhing kalagnon ug espirituhanon, pero sa dili pa ta mo padayon, mulakbit lang ko gamay saysay, mubulang jud kayo kay dinhi man ko mukanta misa way back 1985. Naordinahan ko 1985 kung saan na yung tuiga. Kwintaha. Ako nga, Valentino, Padre Valentino, kay birthday ko nun ako karong Sabado. Kung sa pitsaha sa Sabado, 11 bandaro no? O 12. Unya, ugma, 13, dayon. Kung sa adlaw ugma, unya sa Sabado, unsa pitsaha, unsa to ng adlaw? Ako nga Valentino. Ingon ako mama, nataw ko nung kadlawon sa Valentine's Day. Manang Padre Valentino. Imelo. Among balay, kanadihang na Petron, na dedwa ka nagsunod nga mga kuan, kanang kasulinahan. Diha na among balay sa una. Pero di gyud mi taga dirigod. Pinamungahan, daghang kog lugar. Pinamungahan akong mother, lutupan ko kung magdako. Ang di na ko malimtan dinhi sa kanang sa huli ko. Karon ako gibati, nindot kayo ang gibati kay karon pa ko nakabalik yo diri og karon sa misa uban ni Padre Lyle.
tupad yun may kwarto ana dito sa Bugo. Kay kauban mi dito. Unya ang akong gibati diri nalukop ko panglantaw lang kuan liraw-liraw sa akong mata dinhi kay niluag gyud akong pamati dinhi nga nitan-aw kung nidako kaayo ang space. Unya mura kog nagbuntaog nako diri pagkanindot sa mga nahimo sa mga pari dinhi. No atong pakpakan to sila bisag wa sila dinhi pagkanindot. No? Oh, apil na sa Padre Lai. Bina-assign mo na sa diri. Pagsugod aning parokyaha, ang unang kura dinhi, dito ito ang mapuyo sa balay ni Tatay Pransing sa Atbang, maglabang-labang taon to sa Padre Titing, hanto nabalhin to siya diha sa ilang insan ni ang kaniding youth, na diha ilang nangarding. Unya, ako, seminarista, diha na seminarista na ko, pero before ana, nagkuyog-kuyog ko diri sa mga kuan, kanto mga magtudlong, mga katekisis. Kasi si Padre Paulo, niya siya mo ko nagmisa gapon, estudyante pa na siya, niya, namin ilang bali dito sa babaw, masa kay babaw. Kanang tungod to ni Tatay Pransing gyud nga na nakahuman ko pagka pare kay kanang siya may sponsor nako. Believe lang gyud ko atong tatay kay bisag wa to ko mag high school pero nahimo tong kapitan. Asa ka mangita na? Wa ko mag high school na nahimo kapitan kay maayo kay siya relasyon sa mga tao gyud dinhi. Bisan din mga taga-lumad nga taga-diri, kaila itong makahinom itong Tatay Pransing, kana na din may balay diha sa Atbang. Unya, nahinumdum na po ko niya, kay nag-iskot Padre Omen. Padre Omen po di ay, nagsunod-sunod rin ako kay, na-assign ko Santa Lucia, nasunod na siya Santa Lucia, Asturias. Then na-assign ko din sa Inayagan, Naga, napunta po na siya Inayagan po. No? Nasunod po siya nako dito hangtod nga, karon niya nagyud sa dinhi, sa parokya nga akong gigikanan. Sa ako lang giingon, 1974 man ko nisod seminaryo, wa pa ni masakop wa pa ni maparokya, by the way. 1976 man ni na parokya, 74 ni sakop pa ni dito sa Pardo. Buhi pa si Monsignor Chupilo Kamumot. Sakop pa ni siyang basak dito sa Pardo. Mao na siya nga inigbispira sa piyesta sa Pardo, kadtong imahin ni Santo Tomas de Villanueva diha sa ilang tatay sa Atbang, mao gyud tay prosesyon niya igbispiras ngadto sa Pardo. Unya, ako lang po ning malakbitag husgot kay hisgutan man yun ning Padre Omen ngano ko nung gibutang na diha si San Roque o si San Vicente anang gidungan ang Santo Cruz kay original ani pista. Kapilya pa niha 3 de Mayo. Mao ni original nga pista dinhi sa Holy Cross. Kamay pa ni kay dili una ron luag na gyud siya kay nindot na kaayos tanan. Unya, dungano na nobina ni Nanay Tintay, kay katos Nanay Tintay, bisintam sa ingan ato, mo birthday mo siya April 5. Asawa ni Tatay Pransing. Dako kay itong trumpa diya sa Atbang nga inigsugod sa nobinaryo, magsulod ng nobina San Roque, San Vicente, dayon Santa Cruz. Maglanog-lanog ito diya sa Atbang. Huh? Kayan man yun nila. Nga. Ang di na ko malimtan din higod ka ng inig Flores de Mayo nga buhi pa to sila si Daisoteng, si Ma'am Rene, Irene Nacorda, si nang Carmen Bunyaw. Okay, tingin mo na, taga-diri mo. Kadto sila mao gito mo back up inig kanang nindot ka din ni Flores de Mayo kay uniform gyud tanan kanang mudaha sa Ave Maria pagka ninduta gyud sa una gyud kanang ilang gihimo diri sa kuan sa kasaysayan aning Holy Cross mo na nga di ko kalimot gyud diri kay diri sa ako nang giingon duha mi pare gasunod gi Tatay Pransing may gasto namo giusara pud mighikay ni tatay gasunod maamo katamisa murag alas 9 ko pagka alas 10:30 matay ito si Padre Chacha pod hisgutan ng Padre Paulo gapon charito Suwan tuan ron sa Amerika diha to sila puyo sa kanang nami Santo Niño village tingi diha sa sakop sa parokya dito dapita Santo Niño no dito to sila puyo ya si tatay mo sa rabang adto ya ako diha ko sa Atbang anang Lorenzo Miling diha man among balay kanang nalagi Caltex na Petron man diha man among balay niya nasunod na og katong kayakap nga kuan kanang automotive shop. So dinhi dili ni mahitabo nga malimtan ako kay dinhi man jud ko gasugod. Sa pag-eskwela nako Pardo, gulyas ko sa high school dito mo ko graduate pero first year second year dito ko lutupan pa ko pagka third year fourth year na ko sige man tong strike ang Atlas nga mayo pa tong Atlas sa una sa lutupan antod nga kaduhan ito nag-strike na namalhin na mi diri sa Pardo mga diha na mi puyo anang basak little basket
Unsa na diha dapita basta kilid anang San Jose Recoletos. Ha? Oh, mao na siya. So, maghuwat ko atong Grace Sarmiento, ay na to sa Gracia. Ni amin dungan na mig tubo ana sa usa ka punoy anan kay di man ko nilang ipon sa lutupan og hantod na balhin mi dinhi sa Pardo sa dinhi sa Basak. Siya sa Holy Rosary na siya, ako Gulyas. Pag-graduate na ako sa Gulyas, standby pa ako mga wanya na suod ko wire dito sa Pardo. Kanang mo kantag alas 6 sa hapon madamingo. Kunya katong madre nga among nagtukod na mo kay usog man mo basa na mo mga spiritual readings dito nagsugod na akong bukasyon bali hangtod nga tuluan mi kuan mga pag-ampo na hangtod nga na standby man ko 1 year yung mo kay eskwela dayon kay wala gi kwarta dito nga nang recruit seminary campaign pareho tong last week nga dunay nagsinsuroy nga mga seminarista na recruit ko na dunay gusto mo pa eskwela sa akong una-una. Basta lang gyud maka-eskwela ko, bahala na kung saan ning seminaryo, basta maka-eskwela ko, mo to ni puyon ko nga kanang musod seminaryo. Wa ko idea kung sa panang seminaryo, basta ang ako ato nga maka-eskwela ko. Ato to nga nasud ko 1974. Tulog yun mi atong kuan ni suod nga gibisingan ni Monsignor Kamumot dito sa Pardo, so dahil namong biya. Gani ang una na kong sutana kanang gila ang kanang ang panapton murag kang Monsignor Kamumot man siguro to niya ang gilukat kang Monsignor Rikinbik para sa una na kong sutana gyud sa dito seminaryo. So ang nahitabo pagdagan sa panahon napari ko dinhi gyud ko ni kanta misa sa kaning simbahan sa Holy Cross. Muna nga yun na akong mahinumduman din sa kasaysayan ini 50 years na gyud siya kay 40 years naman ko pagkapari. Nya 1976 manggod ni na parokya niya 2026 na gudron. So mo ni siya no nga dako og kasaysayan ning Holy Cross karon daghan na kayo mga kausaban. Ang akong kalipay nga nanindot na kayong simbahan. Salamat gyud kayo sa mga pare nga nadistino dinhi. So mo na mga igsuon ang kinabuhi is pare nga dili ibawan ba? Sag-asa na lang ana antod basta gunit lang kita sa Ginoo magpabilin kita gihapon. Na karon arin ta sa ebanghelyo. Ang nindot kay ning ebanghelyo kay usa ni sa mga passages sa Bible nga kanang murag makapahinuklog na ko gyud ba nga di gyud na ko malimtan pud kay ngano ang mensahe mangud ani bottom line gyud sa mensahe dinhi hi kuan humility, pagpaubos. If you notice, ang kining babae diri sa ebanghelyo karon nga gisgutan sa ebanghelista San Marcos, kining dili Hudiyo, usa ka inahan nga may anak nga babaeng giyawaan, pagkabalita niya may tungod kang Hesus, miadto dayon siya nang sumisapa sa iyang tiilan, ug among babae usa ka langyaw nga dito mataw sa Phoenicia sa Syria. Nihangyo nga Hesus paghingilin sa yawa, gikan sa iyang anak. Apan, kung imong tan-awon, dili sayon ang iyahang nadungog kang Hesus, kay mura man siya gi-insulto ni Jesus. Kay human masadto si Jesus, no? Sa iyang pagkatawhanon, sa atong makita nga, nasa bayas paggamay sa mga dili Hudiyo. Kay hugaw man ang mga dili Hudiyo para nila tungod sa pagsimba nila lain-laing mga Diyos-Diyos. So, dining dapitan, ingon si Jesus sa babae nga mihangyo kaniya nga, kinahanglan unahon pagpakaon ang mga anak kay dili maayong ikwaon ang pagkaon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Meaning silang mga Hudiyo mo'y mga anak nya silang dili Hudiyo murag mga iro. Okay? Apan ang babae wa gyud matarog ana. Ang iyang pagtuo, ang iyang halawong nga pagpaubos. Tukmod kaniya pag-ingon nga sir bisan gani ang mga iro kaya ilawom sa lamisa makakaon man sa mumhos sa kabataan. Kana lang pulong nga. Usa ka pagpadayag sa halawom nga pagpaubos. Ngayong gabi Di ba? It's humility. Bisan sakit, apan, wa siya magpatarog, wa siya magpada. Padayon siyang nihangyo. Misuo, misalig, at si Kristo maluoy kaniya o sa iyang anak. Kung natandog yun si Jesus, nahagit si Jesus,
Mauto nga, ingon si Jesus, tungod sa imong gisulti, makapauli ka na. Ang yawa, may gulat na gikan sa imong anak. Amin ninyo mga igsuon. Remember this. Humility is the mother of all virtues. Charity is the queen of all virtues. Even the queen cannot do anything without the mother, without humility. Kay timan lisod baya paghigugma o di ka mantigo pagpaubos, magpaubos. Tinuod di. Lisod Pag matuod sa imong gugma o di ka kantigo magpaubos, magpaugat man po ka. Unsa man gugmaha mulungkad. Unsa man gugmaha ang madayag. Wa. Mo na nga ginganlan yun ang pagpaubos. Humility, mother of all virtues. Inahan sa tanang mga virtudes, manghiyas. Kunya ang rayna, of course, ang karidad, ang charity, ang love. Muna ingon ako nga ngano may nungdanon kay niya siyang inahan sa tanang mga hiyas tungod kay mao man gibuhat ni Jesus aron ta matubos kay wa pa magpaubos ang Ginoo, matubos ka ta. Ngayong gabi. Ha? Tanaw ra gon magbubuhat tibuok kalibutan. Iya ang tibuok universo, yanis kalibutan, gibutang lagkananan sa mga asno, mga karnero, mga baka. Pag-abot niya din sa kalibutan, may patakay na atong ospital. Ya paglubong niya, nanguha man siya glugana ni Jose Arimatea, may patakay na itay St. Peter's. Ngayong gabi. O di ba? Wag yun. Yun ana, labihan kapag paubos sa atong manunubos. Munang importante yun na niya kaayo. Nga kung wa na, lisod pagsuod sa langit. Lisod pagsuod sa langit. Nga naman, tungkol kay, bisan ang gugma, nga labing dakong sugo sa Ginoo nga paghigugma ay, lisod himuon og wa kay pagpaubos. Mo ni mga igsuon nga, dinhi sa Ebanghelyo karon, mo ni nakaingon ko nga, usa ni sa nindot kayo nga passages, one of the passages in the Bible nga, murag makapahinuklog na to ba, nga, usahay kita ra ba og masilo ta, mainsultuhan ta, mudayting ka katundungan, di ta papupil po, mubawas gyud pud ta. Pero ang babae wa gyud. Hinunua ang iyang giingon, sir, bisan gani mga iro, sir, diha sa ilawom sa lamisa, makakaon man sa mga kabataan. Diha. Igo gyud si Jesus diha. Kanang pagpaubos ay nagkalimti. Kay maura na yatong dag-anan. Bisag unsa kadaghan sa tong sala o bisag unsa kadagko sa tong sala o wa tay pagpaubos lisod pagpasaylo sa Ginoo. Ngayong gabi. Mao na siya. Inaot nga ato ng mahinuduman kay daghang milagro mahitabo basta maantigo ta ng hiyasa ug matud pa sa ebanghelyo tungod sa imong gisulti makapauli ka na ang yawa migula na gikan sa imong anak. Tanawa ha? Bisan ang yawa di kasungasong sa tao mapaubsanon. Mo ba mahimo ana? Pero ang atong garbo ato ipaytay babaw ay mag-ambak-ambak ang yawa oy. Kada man iyahang ng garbo. Pero magpaubos, mahadlok ang yawa sa tao magpaubos. Kay sayod siya, iyaha ka na sa Diyos. Muni, may igsuon nga. Matod pa sa panapos sa Ebanghelyo, mipauli ang babae sa ila o iyang hikaplagan iyang anak na naghigda, wala na diha kaniya ang yawa. So bisan ang yawa mahadlok sa taong mapaubsanon. Muna atong pangayoon sa atong mga patron, San Vicente, San Roque, ang atong manunubos, of course, na nagpaubos diha sa kamatayon sa Santa Cruz, ang hiyas sa pagpaubos. Hinaot pa unta. Amen. Manindog. Nagato ako sa Dios nga amahan makagahom sa tanan, magbubuha sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Ang gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisaki sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong.
mikunsan sa maminatay, si katulog kadlaw na banhaw, misaka sa langit. Nagalingkod sa tuos sa Dios nga amahan, makagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya ro paghukom sa mga buhig sa maminatay. Nagato ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa katawhan, mga igsuon sa atong pagpasalamat sa Dios sa ka-50 katuig nga panaw sa atong parokya uban sa pagtuog pagsalig sa iyang walay pagkapakyas nga gugma, ipataas nato kaniya ang atong mga pangamuyo alang sa simbahan ug sa tibuok kalibutan. Ginoo, dungga ang among pagampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa balaang simbahan sa Santo Papa Leo XIV, atong obispo Alberto, ug sa tanang kaparian, nga magpadayon silang maghimong matinud-anong magbalantay ug magiya sa katawhan sa dalan sa kaluwasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa Holy Cross Parish, nga magsaulog sa ika-50 ka-anibersaryo, nga pinaagi sa balaang cross, magpadayon kitang mutubo sa pagtuo, kaluoy ug paglaom, ug magpabiling magkahiusa, isip usa ka komunidad sa pag-alagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa tanang nanguna ug nag-alagad sa atong parokya, mga pari, relihiyoso, laiko leaders ug sa tanang volunteers, nga panalanginan sila sa Ginoo ug lig-unon sa ilang bukasyon sa pag-alagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa tanang pamilya, kabatanunan ug kabataan sa atong komunidad, nga magpadayon silang mahimong buhing saksi sa ebanghelyo ug magtubo sa gugma ug pag-alagad sa isig katao. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa kalinaw ug panaghiusa sa kalibutan, ilabi na sa mga nasod ug katawhang nag-antos sa kagubot, kakabos ug kasakit, nga mabati nila ang kaluoy ug paghupay sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa atong mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang mga miyembro o benefactors sa Holy Cross Parish, nga miuna kanato sa pagtuo, nga dawaton sila sa Ginoo, sa kahayag nga walay katapusan nga kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Amahan nga balaan ug may gugmaon, madinawaton mong gipaminaw ang among mga pangamuyo samtang nagpasalamat kami sa grasya sa naglamayng 50 katuig. Padayon kaming giyahi pinagi sa balaang cross aron magmaligon sa pagtuo, magmaluluyon sa pag-alagad ug magpabiling nagkahiusa sa gugma. Kini among gipangayo pinagi kang Kristo among Ginoo. Amen. Palihog ang lingkod, akong giyawhag ang ato ang Pilgrims, Holy Cross Parish, Women's Children's Protection Office, CRA Volunteers, Don Vicente Rama Memorial Elementary School, admin teachers, staff, students, and GSPD officers with parent patrol, Couples for Christ, Area 3 Chapels, Pasquio, Kalikasa, Bayanihan, Kawayan, ug Kapraper, ug Atris, kuyog sa atong mga mass sponsors, Couples for Christ, DBR Miss Admin Teachers, Staff Pupils, and DBR Miss GSPD Officers and Parent Patrol, Mrs. Sinara Cabanyog, ug Parish Caritas sa atong offertory procession.
Mga igsoon, pag-ambog kamo, ron ako ginyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo nga naghatag ka namon sa imong anak aron tungod sa iyang kaayo malingkawas kami sa kamatayon ug sa tanang dautan nangamuyo kami nga dawaton mo nga maluluyon kining sakripisyo nga among gihalad aron pagpasalamat kanimo human kami maluwas sa mga katalagman kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay og makagahom sa tanan, angay og matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglan ang among pagdaig apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo mo'y imong gasa. Ang among nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatuboy hinuon kanamo diha sa imong gugma pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa makasingkasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon og sa tanang adlaw sa among kinabuhi. Sa pag-awit sa imong himaya, Dios sa kawit sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa nagkasantos. Ipadalangin mga espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo. Nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug niingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha si sa kalis, mipasalamat yung pag-usab, mihatag ni iningat to siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikanini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay kasabutan. Ang dugo nga iulalang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon na pagabanhaw na Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuyog kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tud kay mo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiyo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himo nga mahigpit kami na sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang mga igsuong nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Pagkatanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Gabi na silang Padre Titing, Padre Marino, ubang kaparian na biya na ning kinabuhian. Dada silang tanan pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Imo kami nga ngayan makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban San Vicente ug San Roque, ug tanang mga santos na gatuman sa imong kabubuton nga tas katuigan, uban kanila mo itong daygon ug mayaong pinaagi ni Jesucristo ang imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatagan na kanimo makagahong amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Pangayon ta sa atong amahan nga pasaylo ato mga sala ug danong kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Mangay kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaambot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunubos.
Ginoong Kristo, na ika sa mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, musibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kayo sa kaungabuyog hari, hangtod sa kahangturan. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maana kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Kini maong kodero sa Dios, sinagawagtang sa masalan sa kalibutan, bulahan ang gidapit sa panihapon sa Ginoo. Nung ko angay mo kalawat kanimo, panipamulong lamang ug mamayo ako.
Magampo kita, makagagahom a Dios, nga pinagi nining pan sa kinabuhi, nagpakatakos pagluwas sa imong mga alagad, ikan sa gapos sa sala, ug nagpaligon kanila pinagi sa imong gugma. Itugot ka namo ang pagtubo kadunay sa paglaom sa himaya nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa pasalamat o pahibalo. So una tanan, special thanks to Honorable John Tumulak o Barangay Basak Pardo, Tanod and Beepers sa ato ang pagman sa traffic, sa Mr. and Mrs. Benjamin Ordanesa sa Ordanesa Printing Services, sa ato mga altar decoration sponsors, sa ni Brad Jeffrey Daclan ug sa youth volunteers, sa ato ang mga nag-serve diri sa simbahan, silang Brad Lulong, Brad Dodong, sa atong kusina, Sister Leslie, Sister Grace, Sister Brad Sunny ug mga patnanunan. Daghan kayong salamat. Ato sang pasalamatan ato ang pilgrims karong adlaw sa ikatulong adlaw, ang Holy Cross Parish Women's Children's Protection Office, CRA volunteers, Don Vicente Rama Memorial Elementary School, admin, teachers, staff, pupils, with DVR Miss GSPTA officers and parent patrol, kuyog sa Couples for Christ with Area 3 Chapels, Baskio, Kalikasa, Bayanayan Village, Kawayan, ug Karaper, ug Katres. Ug sa ato ang mass sponsors, Couples for Christ, Don Vicente Rama, admin, teachers, staff, pupils, and DVR Miss GSPTA officers and parent patrol, Mrs. Hinara Cabanyog, ug ang Parish Caritas. Taga natog masipang pakpak, pasalamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang mga liturgical servers, ang ato ang choir from Living Flame of Love, sa ato ang mga lectors and cantor of the Psalms, sa ato ang mga usherites and gift bearers, sa ato ang extraordinary ministers of Holy Communion, sa Ministry of Altar Servers, sa Digital Communications Ministry, sa ato ang Liturgical Arts and Environment Ministry. O kaninyong tanan nga mitambong karon sa ikatulong adlaw nga misa nobina, daghan sad kayong salamat. Tagaan to pang pakpak pasalamat. Ato sang pasalamatan ato mga kaperian nga niya karong gabiuna sa inyong right side, si Reverend Father Nicole Ramos, daghan kayong salamat Padre. Nya sa inyo ang left side, ang ato ang homilist, nagpahinomdom kanato nga humility is the mother of all virtues. So bisan ang gugma nga labing dakong sugo sa Ginoo lisod buhaton kung dili ta kamao mo paubos. Busa atong pangayoon sa atong mga patron, San Roque, San Vicente, ug sa atong manunubos, ang hiyas sa pagpaubos. Si Reverend Father Valentino Gemelo, tagaan to masipang pakpa. Masalamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang Mass Presider, ang kanhi nato Parish Priest, member na kani siya karon sa Team of Pastor sa Archdiocese Shrine of Our Lady of Guadalupe, ang kalok-alike ni Saint Carlo Acutis, Reverend Father Lyle Cono, taghando masipang pahibalo, ugma sa ato ang ikaupat nga misa nobina, atong pilgrims magikan sa World Apostolate of Fatima, Youth Apostolate of Fatima, Legion of Mary, with Area 4 Chapels, Ixobil, Biliasakati, Lower Sakati, Kauswagan, Lower Kauswagan, Abelianusa Compound, Santo Niño Community, and Kabulacan. Atong mass sponsor ugma, Mrs. Marcy Dichosa and family, World Apostolate of Fatima, Mrs. Edith Aquino, and Mrs. Christina Yang. Atong choir gikan sa Blessed Sacrament Parish Choir, ang Servants Community. Niyato ang mga pari nga giimbitar ugma silang Reverend Father Leo Aporbo, Reverend Father Billy Jane Cortez, Reverend Father Christopher Carl Umpad, Reverend Father Amador Bacotot, o si Reverend Father Choker Ihida. Karong Pebrero 14, Sabado, sa alas 10 sa buntag ang ato ang mass wedding. So akong giahwag ang mga kaslunod, dapat na namo sa ato ang simbahan 30 minutes before sa time para hapsay ang dagan sa ato ang mass wedding. Kunya ni kapit sa 18,
Merkulis sa Badlis, ang mga binindahan nga lukay sa last year, palihog dala sa atong simbahan on or before February 17, kaya mo nang sunugon ug ang abo gamito na to sa Merkulis sa Badlis. Inig kaugmaan na, February 19, Huybis, mauna ang ato ang 50 katuig pagka-parish. So ang ato ang Pontifical Mass sa Ulugon sa alas 10 sa buntag. Ang musaulog nini ato ang talahurong arsobispo sa Sugbo, si Most Reverend Alberto S.O.Y. D.D. Giahuag ang tanan sa pagtambong. Busa nagpadayon ang panawagan sa ato ang parokya, kanato mga parokyano sa pagpakiglambigit sa ato mga kalihukan isip usa ka simbahan. Busa nagpadayon gihapon kita sa pagdapit o pagdawat og mga mass sponsors sa matag adlaw sa Nobina Misa, ilibinigayod sa ato ang Pontifical Mass uban pang areas nga nahinglan sa atong tabang pinansyal. Palihog lang duol sa atong opisina. Daghang salamat. Manindog palihog. Pagampo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, panalipdi kami sa gubat. Mahimo kang among kaming batok sa mga kadautan ug salitag sa yawa. Gapuson ta sa Ginoo nang amoy kami. O prinsipe sa mga langit ng hugpong, pinagi sa Dios ng gahom, itambok sa impierno si Satanas ug ang tanang daotang espiritu nga naglibot-libot sa yuta, nga nangita sa kapilihan sa makalag. Maghari ta si Kristo sa mga kasing-kasing sa among kabanayan sa nang dapit sa kalibutan, karon ug hangtod sa kangturan. Amen. Amen. Ang Ginoo manang kaninyo, Manasab kaninyo. malangin ka nato sa atong umabot nga pagsaulog sa ika-50 katuig sa atong pagkaparokya. Ang Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Asa mo Sabado? Sabado, asa Kasal. mo? Birthday, Father Bal. So, Happy Valentine's! Happy birthday, Father Bal! Mayong gabi! maayong gabi, Padre. Ako giyawag ang mga sponsors, ang mga servers pabilin para sa documentation. Servers, ang una, servers. Ako lights. Ato isunod ang mass sponsors, Couples for Christ, kamoy mo sunod o kuyog sa mga Asherets appeal para mausa. Asherets servers tanan. Awahi lang mo. Ato mga sponsors, Couples for Christ, Devi Armes, Mrs. Sinara Cabanyo, Parish Caritas, Don Vicente Rama, Elementary School, Apil, Couples for Christ, Mrs. Sinara Cabanyo, Parish Caritas. Sound check. Okay, Don Vicente Rama, mga estudyante. Parents Patrol, Apil.
Choir, kamoy mo sunod. Akong giahog ang choir, standby. After aning mga estudyante, kamoy mo sunod. Okay, choir, pa-pictures ha. Living frame, palihog, kamo ng sunod. O pagkasundan sa general public, living frame of love, palihog. Okay? Sundan nato sa mga choppy leaders nga gimingaw ni Father Lyle. Choppy leaders na o ang mga general public nga niya karon. Sige. Tanan na tanan kaya aron makapanihapon ato mga pare. Last nga magpa-picture ang social media. Ang ato ang digital communications. Last na niya kami. Ya, ugmaan ta, dayon ta, ugma na lang ha. Uli na lang. Nani ka di jud? Picture mo pa Spanish? Oh, siya right.